O, ano mga kabayo. Kuranan ba? Bye-bye, Nay. Ay, nanay, o, di pa tabang si Ambang. May milyon na ra. Ang bangko daw, kabayo. Oh, that's bossing, oh. Bangko pa daw. Ah, bata ang baby, oh. Hi. Ah, abot na mi dire. Nas madam ang first lady. Dara, wala yung gwapa dara ha. Dara oh. Ito ang chinilas nga. Wa chinilas, nas madam, uy kay kaagi. Isa yung suot ko. Bisay. Nagana lagi. Na nagsuka si madam. Loya kaging madam eh, nagsuka-suka kay padagan parting hinaya padagan. Hinay kay padagan. Tara, oy, nagluya na si madam. Kuan magdalag. Das madam, oh, gwapa kay na ha. Oh. Abutin mi diri sa lugar nga wala mo. Layo kay gidayo. Ang driver dili kayo nagdali. Si madam, uloy kay kaagi. Luoy kay si madam og kaagi gyud. Ipa MMK na to ni. Luoy kaayo. Dire pa ta moagi pa taning balay. Moagi pa di taning balay. Kuya pa. Ay, man haunted house. Agihanan man ni, mo ni agihanan. Kung sarad ana tong balay, di ta kasod. Dire man agi. Kikita din ning resort. Libre ra ni. Di bayar. Lagi ka sila dito. Apa kinighaw nilang itsa? Ay, wa pa di eh. Ikaw gipaabot na. Kaya nagdabay ka gold. Di pa tabang si ambag ba? Nay gold. Gusto kay sa likod, madam? Loy, kay sa likod ba? Ano kalaban nga naan dagan. Ngani, gusto kayo. Ikaw ko tanaw sa sentro kay sa Hinay pa man to nga padagan. Ay, ang kabayo! Ay, gano'n nagpantalon mga kabayo. Ano nagpantalon mo? Asa man imong tipak? Oh, magpantalon ka. Picture ko di ah. Ay! Ay, sorry, sorry. Sorry, sorry. Okay, dara ko omega gwapa. Ay, Ginoo ko. Oy, lahi kayo sa madam, nagsuka-suka. Isa si madam. Si madam nga gwapa, oh. Okay, hinay kay padagan ng kabayo, nagdali. Ako'y Diyos ko Lord. Oh, Uy, gidala gyapon ng Claudia. Kuro lang tong kabayo. Dali ah. Eh, di na malingkod oy. Jet lag jud ko. Murag tibok sa tapi man imong gidala. Ama, bista gani kayo yus to. Ginoo ko, tibok sandapi ang gibitbit. O tara, rejoice ang mga Walay tao sa sandapi kana dara. Wala naglitson man dai ka kabayua ka. Ikaw na operator, sir. Ikaw na operator. Pero nga di kabayo, lami na pagkaluto kabayo. Ha? Saan dalag bata? Ibalhin ang sandape, wala tao sandape, kana na dere. La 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 la. Wala tao sandape, gilusot na karon. Ah, wala na dito. Daangin kaayo. Abot na kita. Wala na tao dito sa Santa Fe. Kay gilusot. tao. Oy, kabayo! Ay, di tao. Origas ako. Yung mga naka-timing ba oh? Ang kay tao dire, gilusob lang Santa Fe. Ay, Daghanan na maganda yun, sir. Daghanda, oy. Ah, saging. Saging ng kabayo. Ah. Hi, vlog! Ah, hi, vlog. Tara, vlog.